Hallelujah. So samtang mag-aawit ang iyahang alagad mga igsoon sa iyang halad nga awit, atohang kuhaon ang ato ang ikanapulo, ang ato ang gugmang halad sa Ginoo, ingon man ato ang gugma sa pagpasalamat o atong pamalandungan kanunay ang gisulti sa pulong sa Ginoo uban ang pagdasig ni Apostol Paul sa matag usaw sa kanato sa 2 Corinthians chapter 9 verse 6 na nga ang nagpugas og jutay magaani og jutay apan ang nagapugas og daghan magaani og daghan. O girimay usab kita sa pagkuha sa itong mga halad sa Malakias chapter 3 verse 10 mga igsoon. O niingon nagdasig ang pulong sa Ginoo nga atong tibuok nga ikanapulo diha sa templo aron adunay pagkaon dito. Niingon si Lord, sulay ako ug makita ninyo nga andamon nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibukbuk ko kaninyo sa madagayaon gayud ang mga panalangin mga igsoon. Dili tawo ang nagsulti ani, no? Dili tawo ang nagsulti sa Malakias chapter 3 verse 10 kundi ang Dios mga igsoon. Tungod kay diha mabuksan ang sikreto di ay sa pagbukas sa gangaan sa langit, mao ra gyud ang atong paghatag sa Ginoo. Kunya nagsisgot ang paghatag dili lamang kini sa salapi kundi sa ato usab nga panahon mga igsoon. Ang atong oras diha sa Ginoo mo ni siya ang prinsipyo sa Dios. Nga once nga imong gidot-dot, atong gidot-dot ang ato ang kinabuhi diha sa Ginoo, si Lord dili gyud na siya maglangan-langan paghatag sa iyahang pabor diha nimo. Hallelujah. Mo ni saad sa Ginoo. Dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan. Kung giaway man ka sa kalibutan mga igsoon, taliwala sa mga problema, dili lang jud ta magkabalaka. Kay sign lagi na mga igsoon nga dili jud ka taga dinhi. Apan kun imuha gani nga ihatag sa Ginoong buong-buong ibong kinabuhi. Hinumdumi lang ang mensahe sa milabayng Domingo nga dili mapun-an ang ato ang panudlanan bisan naa patay gamay kung gihikaw nato para sa Ginoo dili na padaghanon sa Dios. Hinumdumi gyud na mga igsoon. Gi-challenge ta sa pulong sa Ginoo tungod kay gusto ni Lord nga kita tanan magmadaugon. Gusto sa Ginoo nga kita tanan magbalampuson. Gusto sa Ginoo nga kita tanan magmalipayon. Apan nahitabo nga kita na magul-anon tungod kay kung unsay atong gipugas muras na ang ato ang aningon. Apan salamat sa Ginoo tungod kay ikaw miari karon nagpugas para sa gingarian sa Dios. Amen. Hallelujah. Kung asa gani lang atong kasing-kasing tuasab dito ang ato ang bahandi mga igsoon. Kaya ang atong bahandi mga igsoon tuaman sa langit munang atong simbahon ang Dios na tag-iya sa langit. Amen. Hallelujah. Maminaw tas mensahe sa awit mga igsoon o sandyang maminaw tas mensahe sa awit atong ihatag ang ato ang ikanapulo, ang ato ang gugmang halad sa Ginoo. I need a kind of love that can out.
keep. 'Cause you love me like nobody else. You stand up for me in my darkest night. When my faith is weak, you're fighting for me. You will never stop fighting for me. Your love is winning me over. Your heart is pulling me closer. Your love is winning me over. Your heart is pulling me closer. You will never stop fighting for me, fighting for me. Every word is a promise you keep. You will never stop fighting for me when I can't fight for myself. Every word is a promise you keep. 'Cause you love me like nobody else. You stand up for me in my darkest night. When my faith is weak, you're still by my side. You will never stop fighting for me. You will never stop fighting for me. Sa awit, you will never stop fighting for me. Hallelujah. Kabalo mo migsoon nga kinsa ang imong hating panalipod. Ang Dios mo ay kanunay nag-fight para nimo. Kay kung wala pa ta tabangi sa Ginoo, hagbay ra ta nga hangsa. Hagbay ra kita na hangsa. Di ta matud karon mga igsoon pila ka tuig tang nag-antos sa mga sakit ug balatian nga makamatay. Pero si Lord wala gyud na siya ni undang pag-fight para nimo. Hallelujah. Dahil ko natong buhit na Diyos mga igsoon. Manindog ta, ato ang pasalamatan si Lord sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. Ginoong Dios nga labing gamhanan, dili kami Ginoo muundang sa paglitok, mapagdahi ug pagpasalamat kanimo. Gikan sa gagmayng mga butang, ipakita nimo kanamo Lord ang imong paghalandon. Salamat Ginoo dat wala kami hunong Ginoo sa pagpanalipod kanamo. You will never stop fighting for us, Lord. Salamat kay Ginoo sa imuha Ginoo nga gahom nga bisan dunay mga panahon Ginoo nga kami nahagsa kami Ginoong Dios. Nakabaton o kahadlok, nakabaton Ginoo Dios o katalaw. Pag Ginoo anaa ka, you did not stop fighting for us, Lord, in the name of Jesus. Salamat Lord sa imong saad sa among makinabuhi. Salamat kayo Ginoo. Ug gideklarar namo karon Lord God, dining taliwala Ginoo sa imong katawhan. Gadili mi Ginoo Dios mahadlok tungod kay ikaw uban kanamo Ginoo. If God is with us, who can be against us in the name of Jesus? Salamat Ginoo sa imo Ginoo nga presensya Ginoo nga naghatag kanamo Ginoo lahutay. Salamat sa bunga sa balang Espiritu. Salamat sa gasa sa Espiritu Santo. Among nadawat gikan kanimo usa ka dako Ginoo Dios nga pribilehiyo opportunity. Dinang among mga dilha Ginoo. Dili Ginoo Dios Lord God kapuyon sa paglitok pagpasalamat kanimo. Salamat sa mga halad nga gihatag sa imong mga kaanakan dining mga orasa Ginoo. Salamat Lord nga ang ilang makasing-kasing wala gihikaw diha kanimo. Salamat Lord nga ilang panahon wala nila gihikaw diha kanimo apan nagmadaugon kami tanan sa pagduol diha kanimo Lord, sa pagsimba kanimo diha sa Espiritu kamatuoran ang imong himaya Ginoo Dios. Hallelujah. Ginoo ni kunsad sa matag usa-usa kanamo Ginoo. Kay sa dihang mangandoy kami nagsahad kang imong pakit-on Ginoo Dios sa mga butang nga wala namo isayri kaniadto. Salamat Ginoo kining mga ikanapulo nga gidala sa imong makanakan
Panalangini ang ilang mga kamot. Panalangini ang ilahang mga panguma. Panalangini ang ilang Ginoong pananom. Panalangini ang ilang mga trabaho. Salamat Lord nga ang tanan Ginoon Dios Lord God makaambog, makarealize nga walay lain nga duolon karong mga panahon na gawas lamang kanigugma sa halad o sa pagpasalamat Ginoo. Ning tanan mao ni Ginoo ang liso. Muni ang liso Ginoon Dios Lord nga among gitanom ug among gituohan nga sa dihang nagtanom kami, sa dihang malipayon kami nga nagtanom, muani usab kami nga malipayon. Usasalamat Lord nga at the end, at last Lord God, madawat namo Ginoo, mapupo namo Ginoon Dios ang hakipin nimo Ginoo nga gugma o grasya nganhi kanamo aron wala nay kasudlan Ginoon Dios Lord God. Hallelujah. Siksik liglig ug umaapaw, dalaygon ka sa walay katapusan Ginoon Dios. Hallelujah. Ug wala na Ginoon Dios Lord God nga mag-antos Ginoo sa mga balatian. Wala na Ginoon Dios Lord God. Hallelujah. Wala na kabutangan Ginoon Dios sa dapit Ginoo. Tungod kay adunay gahom, adunay milagro Ginoon Dios sa matag dapit din amo kang simbahon hatag kanimo Ginoo. Tungod lamang sa buhay ngalan ni Ginoong Hesus nga imong bugtong anak among manunungos nga igsoon ang ato ang kaugalingon sa mga saad sa Ginoo nga gisulti siyang mga pulong. O kining mga saad sa Dios mga igsoon hinumdumi nga dili kini siya mahanaw, hinumdumi nga dili ni siya mapakyas mga igsoon. Kung ang tao naghatag nagsaad mga igsoon, gibuhat sa tao ang saad aron pakyason, apan sa prinsipyo sa Dios gibuhat niya, gisulti niya ang saad aron tumanon. Hallelujah. So andam na ba ka nga muminaw sa saad sa Dios? Hallelujah. Pagpagan nato si Lord mga igsoon.